Ang mga prueba nga si Jesus tinuod nga Mesiyas gisulti sa mga propeta niya, gi-affirm, gi-confirm sa nanghitabo sa dihang si Kristo miabot na. Kay ang iyang pag-abot dinhi mao man ang katumanan sa mga panagna niya. Nakuan gyud ni siya tanan, nahitabo gyud. Pero dunay mga portions nga dili klaro sa kaning tibuok katawhan. Ang pipila ra mao'y nakasaksi o kini mao ang iyang mga tinun-an niya. Sa iyang mga tinun-an ang gigasahan nga dunay murag dako-dako gyud nga nakuha nga pagmatuod mao si San Pedro. Ug mao na si San Pedro sa atong Katolikong simbahan mo'y atong giisip nga unang Santo Papa. Siya mao'y bato diin gitukod ni Kristo, gipiyal ni Kristo ang iyang gitukod nga simbahan. Lingyay mong tupad, ing na kapiyalan ka. Ing na kapiyalan ka. Ana, kay daghan nato nga nagsimba pero dili kapiyalan nga mo testigos nga si Kristo di ay mao'y tinuod gyud nga manluluwas. Dili ng mga congressman, mga senador, dili ang presidente sa Pilipinas, dili ang DPWH, dili ang sa panadiha mga opisyales sa gobyerno, dili gani ang pari, dili sad ang mga magtutudlo sa balaod, kana mga lawyers nga sige rog lalis diha sa mga balaod. Ana, naa sad sila giingon nga "bend the law". Ang nagsulti anang "bend the law" mao sad si Ben Tulfo. Oh, di. Aw, di is Ben si Erwin ba to? Sorry. Erwin di ay Erwin. Oh, mao nag-ingon nga "let us bend the law". Mo nang di gyud kalauman kay ni mga legislator hasta ni mga lawyers kay kusog kay mo bend the law. Nya kani sa ato mga opisyal na galali sila ay dito sa DPWH, ang Diaz Ubos, sila Bryce, siya hibaw man ang amo mga labaw. Sa tuyang labaw si Alcantara ba to? Ah, niingon sa nahibaw sa dangadto taas. Ah, siging akyat hangtod na nga-mention ng mga congressman. Ah, kani moabot kini sa pinakataas nga opisyal siguro. Kay kana manggong corruption, labi nag mo engage nag mga millions and billions, mga igsoon, diha sa atong gobyerno tungod sa bureaucracy. Kana bang daghang kay mo check, daghang kay mo check, makalusot gani ng corruption, pasabot ana nagkunayib na silang tanan. Nagkunayib gikan sa kinatasan padung sa ubos. Kay bawo na ta ana oy. Kanang ilang hiring-hiring diya, kay bawo na ta ana. Daghan nila nga apil gid ana. Na ginay system of connivance. Di ginakalusot kay grabe kay ang bureaucracy sa atong kuan, kanang daghan kay kagagian, daghan kay mo check up. Nya nganong makalusot man? Ambot di ba kato fake news nga na ay mga nagmotor, niabot sila sa pinakabukid nga lugar dinhi sa ato. Nya tuwa dito flood control. Na dito kana bang tarpaulin ba nga gibutang og kanang anang gibutang dito nga project completed kuno. 49 million man tingali ito ang amount ato. Nya naa na petsa pag completion, ilang gitan-aw, hain man ang completed ani nga bukid man ni kaayo, wa man gid dinhi flood control nga nahitabo to mas kinatumyan sa bukid, nganong mag-flood man to dito? Napaingan sa engineer, naasaingan sa approving authority, na dito pastilan. Mao na connivance lagi na. Connivance. Pareha sa dinhi sa simbahan. Naa gyapoy connivance. Mao nang kinahanglan kitang kapiyalan, kasaligan. Muna sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga niingon ang Ginoo, "Ako'y muuban ninyo. Ay mo ka-discourage." Na-discourage na mo nga murag wa na mo'y kwarta, wa na mo'y bulawan, wa na mo'y mga kahimanan nga itukod sa inyong templo. Nya naghuna-huna mo nga katong unang templo nga naguba, porting nindota ato katong gitukod ni Solomon, nya di na mo katukod og ingon ato, ug ako'y mukuyog ninyo. Ako, dili to ako ang bulawan no, na, ang pronunciation siguro ato ganiya dili kay to sakto. Ako ang bulawan, ako ang sa to, ako ang salapi, ako ang bulawan, dili ako no, ako ang bulawan, ako ang salapi. So pasabot, ang tag-iya gid ay sa tinuod nga bahandi mao ang Ginoo. Nya matod pa niya, kung magkuyog ko ninyo, akong paninduton pagbalik ang templo. Pero ang requirement unsa man? Trabaho mo, trabaho lang mo. Kinahanglan kasaligan mong mo trabaho mo na. Si San Pedro nahimong kasaligan kay ni trabaho siya. Siya'y arisgado kay mo trabaho. No, nangitagaan pod siya og dako-dako nga share sa kamatuoran. Gilingi mong tupad ing na padayon kag trabaho dinhi sa parokya. Inapadayon ka? Ay pag tinapulan, trabaho gyud. Munindot ra na kanang atong kinabuhi nga bati kayo, daghan kay nato moingon, "Wa ko'y trabaho, anang wa pa ko kasud og trabaho, wa ko'y tarong sweldo," bati na kay mong kinabuhi. Dili oy. Ang tag-iyas bahandi dili ka na mga kompanya, dili gani ka na mga nasod nga dato kunuhay nga magsige tag-ingon, "Maka-abroad lang ko, maka-abroad lang ko." Para sa nako pare, usahay mangandoy ko nga kana lang untang parokyaha akong maasahinan kay dako kita diyag makolekta. Ana ba? Nya kita ganito gamayng parokya, ay patay gisilutan ko aning anong ni amang ko giasahin aning gamay kay parokya. Dili na oy. Di na tinuod. Kay ang Ginoo kun kuyog nato nya mo trabaho lang kita, munindot ginang atong kinabuhi. Munindot gina. Mo na trabaho gyud. Ug unsa may atong trabahoon? Trabaho sa misyon sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo mo'y sunda, dili ang imong sugo. Kay kusog ra ba sa kaitang magsugo-sugo. Gabi bitaw, mao man to'y kusog kaytong uwan gahapon nya galugaw tag tulo ka dagkong kaldero kay para lagi sa atong recollection. Nya pagka mga alas 7 gabi, pag uli nako diri, timang magtan-aw nako, murag wa gini manambong ani sa recollection kay kana ganing uwan kog kaistanan, palibot bugnaw pa, naapay tubig, baha-baha pa. Mao nang niingon ko didto, giadto nako daan ang nagluto sa lugaw nako, "Pila na nakakaldero inyong giluto?" Eh, tulo na kakalderong dagko pa dir. Ingon ko, "Pag anda mo da ang mga plastic kay ipanod lang nag plastic, unya ipadaan ning nanambong rog pila na kabuk nanambong diha." Ana ko, unsa man noon purti mo dayong punoa sa atong simbahan. Ah, pakpak. Ah. Hinaot unta buhi pa to sila karon no. Purting punoa. Nya niingon dayon dito sa gawas nako pag humanas atong recollection kagabi, niingon ko dito, "Kumusta inyong lugaw? Daghag sobra?" Siya kanina lang ni apadir. Nako, ug wa pa day mag-uwan, mapun-an tog katunga pa atong nanambong kaha or sobra pas katunga, wa na day tay lugaw. Ingon dito, "Wa na gid unta, pader." Ingon din ko, "May rasag yung wa to sila katunga." Kinahanglan din ta atog mga upat ka kaldero. Tama ibaw-an man ta to kay mudaghan naman tong tao. Pila ra may pagpaluto unta didto. Pero ako lang ning gihisgutan kay nalipay kung daghan di ay interesadong mo trabaho, kugihan nga mo trabaho dinhi sa atong parokya. So doon na gid tay future ani. Nindoton sa gyud sa Ginoo kining atong parokya. Og ninduton sa Ginoo pinaagi nato ang simbahan in general. Oh, di ba? Mura lagi mo nangaluya. Ah, di na mo trabaho. Trabaho gyud. Trabaho. Oh, mao na ang atong pasalamatan nga nataod na ang atong unom ka Healy Funds. So, pakpak. Ay, walang nato paandara kay murag pertintugnawa. Oh. Pero gabii ni tuyok na ng unom. Pero ang nabayran ana, jutay pa. Ang atong mga ni-pledge ana, atong hangyoon nga sige, hinahinay na mo, ayaw intawon palapas ang Oktubre kay na short na ta. Pero believe lang sad ko kay ang atong sigig palit og slot bisag hinay-hinay na gyud tay ikatapar-tapar, no? Ato ning hisgutan atong slot, ang atong Grace niabot nag 60,786 ka slots. Atong halin naa pay 639,214 ka slots nga available, tag ₱100 per slot nya. 70 slot challenge nato nga tag 7,197 na ka challenges nya. Ang atong PPSC kaning para na gid sa atong project dinhi, 24,162 na ka slots. Atong halin naa pay 75,838 ka slots nga available nga tag ₱100 per slot. Unya ang atong 16 slot challenge, ano, 162 slot challenge nga tag 16,253 na sad ang atong nadawat ka challenges. So pakpak sa atong mga slotters. Nya karong buntag, gabi di ay naay ning message na sad nga muangkon siya sa katapusang usa na lang kalingkuranan nga 55,000 ang usa. Oh, plakpak. So, kompleto na ang 13 nanay ni pledge. Ang problema na lang kanus-a i-remit, no? Basta pledges na ni. So, kompleto na ang atong kneelers, kompleto na ang atong mga pews sa mga pledges. Doon na nalay pledges nga di pa kompleto, ang atong giplanuhan nga generator o kining atong kamera. Pila man ni ka challenge ani? Walo ra ka challenge. Tagpila man ang kada challenge ani? 100,000 kay 800,000 man eh. So, ingka pader, nagka-increase man na pader. Ana, anhi nato makita ang kategory sa atong mga katawhan. Kibaw man jud kong dunay ka-afford ani. Kay di man sa di siya ingon pledge god, pwede 2 months, pwede 3 months, oh, tag 100,000. Ug dunay mo pledge ani nya makumpleto ni, congratulations, padung na gid mo sa langit. Ug mao ni ang makapanindot sa atong katilingban. Kana bitang andam tang muhatag sa tanan. Ngano man kay di man sad kitay tag-iya ani. Matud palagi sa Ginoo, ako ang salapi, ako ang bulawan, ako ang tanan, kamo trabahante lang. Trabaho lang mo. Nya kanang kwarta nga inyong natigom, kung naa man og galing, ibalik na nga rinako, kay og inyo nang ibalik nga rinako, ako na sad mong tagaan og mas daghan pa. Hinumdum mo atong gitagaan niya og mga talents, na ay gitagaag lima, na ay gitagaag tulo, na ay gitagaan og usa. Nya ang lima, ingon siya, "Lord, nakaginansya kog laing lima." Unsa may giingos Ginoo pag aw sa iyang amo pa, iyang master, pagka dawat niya? "Uy, buutan nga sulugoon, kay kasaligan man ka aning gamay nga salapi, piyalan ti ka og napo ka syudad." La, dakuan na noon, nahimo siyang gobernador. Syudad na gud, napo ka syudad. Abot na sa tong usa, "Ginoo, diara ang tulo, o tulo ba to o duha? Diara ang imong gihatag nako, nakaginansya na sa kog laing tulo." "Ah, buutan diay ka nga pagkasulugoon, piyalan ti kag unom na sad." Equivalent sa iyang na angko na ang tulo nahimong unom, gihimo sang unom ka syudad. Ni abot entong gadaas usa ka buok. Ako gining gitaguan, Lord. Ako gining gitipigan, wa gini nako usik-usiki. O diara, Lord, ang imong kwarta. Ah, buangon ka nga pagkasulugoon. Wa man kay ginansya. Mao na kuhaan ni. Kuhaan ning usa ka buok nga ni aniya, nga di ra ba sad ni iya, ako ra ba ning hinatag, kuhaan ni. Asa man ni ihatag, Lord? Ihatag adtong dunay napo na ka talents. Nya nanamto siya napo, Lord. Ah, tubag dayon ang Ginoo. Ang dunay iya tagaan pag mas daghan, apan ang way iya, pasabot wa mo trabaho, hasta ang jutay nga naay iya kuhaon pa. Nilingi mong tupad ingna kaya nimo ang 100,000, ingna ano, eh, kaya nimo. Nya moingon gani siya, murag og akong kayahon mabaligya gid akong balay. Ah, ibaligya dayon. Ibaligya dayon. Tanaw na to, naa pa ba kay balay? Tanaw na to. Inighuman ni mong baligya sa imong balay niya, imong i-donate dire ang halin. Tanaw na to, naa pa ba kay balay in the future? Nya sultihi o nya mi. Sultihi o nya mi dinhi. Tiksi niya ko kung naa ba kay balay. Unsa may gisultis Ginoo nga para nako dili mamakak, kinsa tong mobiya sa ilang balay alang kanako makabaton og gatusan pa ka mga balay. Wa man mo mutuo, anhin na lang ko kutob dinhi, ha. Oh, sige, nindog na ta.